Tiguangan. Yun. Yang anong mahadlok man kang matiguang, ang imong kalagwa man matiguang. Amen. Oo. Nga masakit ka, inga ang lawas naman ako'y nasakit god. Ang akong kalagwa man masakit. Tanawag ko sila si St. Francis, nangasakit man to. St. Teresa of the Child Jesus, San Roque, Padre Pio, nangasakit man to sila, Santa Rita. Pero ang ilang kalag, oy, presko kayo makahatag pag milagro. Oh, tanawa. Nya. Hikap-hikapon pa. Oo. Basta gud kasing-kasing, wa gud madunot ni Padre Pio. Di sa ato pa, importante kayo nga gitudlo ni Jesus ni Marta. Kanabang muagi ta sa stage nga ratulon. Nya maghinahinay tagtudlo sa usag-usa ato bang paningkamutan ba nga dad-o nato ang matag tao ngadto sa pag-amgo nga dili lawas ang atong pinaka-primary concern kung dili ang kalag. Ana gyud. May karon kamo Sister Nining, Sister Bibian o Sister Ferry. Unsa may inyong huna-huna? Unsa man gining kalag? Unsa may naas kalag ba nga? Nganong ato man siyang atimanon? Unsa man din ang kalag? Muman siya mo atubang biya na sa lawas Father. Mumay mo atubang adto sa Ginoo. Nya ang atong lawas ato ramang biyaan nya muna nga importante gyud nga ang kalag nga moatubang siya sa Ginoo nga nakailag yun siya kinsa ang iyang Ginoo. Pero unsa man gid ang kalag nganong siya may moatubang kani diro kung naon di din moatubang ato sa Ginoo. Aram na siyuta dre. O lagi Kalag niya. mo may naghatag og kinabuhi na to, Father. Mo Ang breath naghatag of kinabuhi. life is the Holy Spirit. Holy Spirit. Ang kanang kalag Holy Spirit na. Mo na ang breath of life na Ang breath. na Mo ni naghatag na to kinabuhi. Muna siyang kalag. Sa ubos na mong pamalandong. Nya karon unsa man nato na pag-atiman ang kalag be? Unsa may iyang kanay ganing gitawag nato bag unsa may iyang gikinahanglan nga mo atong buhaton kay mahisgot mo kata ang pag-atiman og lawas may problema na daghang guidelines o sa pag-atiman ang lawas from head to foot. Pero ang kanang kalag ba nga niasad nato unsa nato sa pag-atiman specifically kanang daily ba? Kung Andre, kung imong basihan ning gospel ni Marta ug ni Maria, kaning pagpamati sa pulong sa Ginoo ni Maria nga maupod ta nga giahog pud ni Jesus. Kung example kita si Marta nga pilion nato ang pulong sa Ginoo pag-una. Ang pulong sa Dios. Muna kan unos kalag. Amen. Okay. Nya mo bitaw na nga ang Eucharistia giawag labi na gyud ang kanang mga lagad sa simbahan nga mo simba gyud ta bisag dili kaayo kada Domingo o kada adlaw bisag katulo lang sa usa ka semana or kung dunay kahigayunan gyud kay lahi biya ang mga lay og pareha sa inyo kami pero kung dunay gyud kahigayunan nga mo adto gyud og simbahan unya mamati gyud ta sa pulong sa Ginoo mubasa og Biblia unya musimba og mo kaon sa Eucharistia. Aron maunsa man na? Aron ang kalag. Aron mabuhi ang atong kalag pinaagi sa pulong sa Ginoo. Sa to pa kana ding wa mo way simba-simba patay ng kalag nga. Murag inana siguro tay. Anya nainga mo lagi Sister Perry, mo ako nun ay naghatag kinabuhi. Buhi ko mo lagi na sila. O mo na sila simba-simba. Buhi lagi ang ilang. Lusog mo nung kayo. Buhi lagi ilang Masakit to kuan. nilang kalag. Sakit na. Sige, Kuan Sister siya Perry. Father kanang para lang sad nako kanang aron kanunay gyud nga himsog ang atong kalag kinahanglan gyud ta nga mo establish og intimate relationship ngadto sa Ginoo. Unya kung closer na ang atong relationship ngadto sa Ginoo, mahadlok na ta magpakahimo og mga sala. So dili na ta maghimo og mga sala kay usa man na siya sa makapatay sa atong kalag. So pinaagi sa mga sakramento usa na siya nga makahatag sa atong kalag og kalig-on, kadasig og kalagsik. Kuya, kadasig kalag. Natakda naman ka Sister Conchita yung Sister Perry nga. May kayo mo dag mga pulong ba? Sige. Espiritu Santo na Father. Sister Vivian, ano sa may nabuan? Sige, ito question, Father. Ang Holy Spirit, no? Mo submit diba, ka. ang ako kalag, ba, ang kalag. Ang kalag. Unsaon ang kalag pag-atiman ba? Atimanon ang kalag. Kung mo submit ta,
sa Word of God, maminaw ta, niya mo inspired ayon, maminaw din ta sa inspiration sa Holy Spirit kung unsay angay natong buhaton. Mo nang kinahanglan maminaw gyud ta sa Word of God, pareha ni Maria dito gyud siya sa tiilan nga bisan paglisod ang pulong sa Ginoo buhaton pero mo submit galit ta, mo sacrifice gyud ta, nagi sacrifice. Aron Unsa may mo sacrifice, ang kalag o Ang- alawas? ang lawas man din. Di pero kanang ang kalag Kamu pataka na lagi mo yaw. Adi bitaw sakto lagi to sige padayon. di mo submit ta sa Word of God. Oh. Unya ang Holy Spirit may inspire nato. Ah. So, kung ang Holy Spirit kanang ang kuan man gud ang kalag mo follow ra na sa inspiration sa niya. Holy Spirit. Kung unsay makuan sa Holy Spirit niya mo ang action mo follow na later. Kinahanglan mo kuan ba internal worship niya, outward service dayon. Ah. Pang evangelization. Nakabawi. Bakit, Internal Pero worship. ako